Mga residente sa Tangke Mambaling nga namiligrong madimonis ang ilang mga balay ng hinaot nga mapospone o mauswag kini. Kaganina miabot sa David ang Port Sheriff aron unta sa pag-implementar sa mando sa korte. Si Nico Serino sa report. Nagtapok kining mga residente sa sitio Tangke, Barangay Mambaling, dihang miabot kaganihang buntag ang court sheriff uban ang demolition team. Ila untang ipatuman ang mando sa korte pagguba sa kabalayan sa dapit. Subay kini sa kasong gisangat sa nagpailang tag-iya sa luna. Apan wa mahinayon ang demolisyon. Mireklamo ang mga residente kay giingong wa mag-ID ang demolition team. Gawas ni ini, mi aksyon pa og uwan kaganihang buntag, butang nga gipanghinaot nilang mupadayon aron mauswag yun ang pagpangguba. Blessing may untag madayon para ma-hold o sa ang kanaang kuan o ang demolition. Ma-hold ang demolition sa uwan. Gibana-banang 25 ka mga balay ang maapektuhan sa mando sa korte kung maimplementar kini. Question sa mga residents kung regular ba na nga magpresentar ang demolition team og nagkalain-laing ID nga dili uniform. Unya, ang demolition team was just written on a piece of paper not stating thereby kung kinsay nag-authorize sa team. So, just clarification. Nico Sereno, Balitang Bisdak.